Naka-red alert status karon ang tibok probinsya sa Misamis Occidental base usab sa mando ni Misamis Occidental Governor Henry S. OAMINAL human ni patawag og emergency meeting human sa Provincial Disaster Management o mga opisyal sa lokal nga kagamhanan niadtong Domingo sa gabi aron pangandam ang gibana-bana nga kusog nga pag-ulan nga mahimong hinungdan sa pagbaha sa mga komunidad dinhi sa probinsya. Atol sa tigom gipahibalo ni Governor OAMINAL ang mga plano sa pag-issue og executive order aron formal nga magtukon og Incident Command Center ICC o Accident Command Center aron makig-coordinate sa mga paningkamot sa pagtubag sa kalamidad. Gimanduan usab sa gobernador ang Misamis Occidental Electric Cooperative sa pagsiguro sa emergency power supply, partikular na sa mga evacuation center o critical nga pasilidad. Gimanduan ni OAMINAL ang Provincial Social Welfare and Development Office kung PSWDO sa pag-andam sa mga emergency supplies, lakip na ang ready-to-eat food, mainom nga tubig, cookware, tambal o bisan sugnod. Gimanduan usab niya ang kagamhanang provincial na makigalayon sa lokal na water district aron masiguro ang igong supply sa tubig. Niadtong milabayng Sabado, mitaas ang tubig sa mga barangay sa Roquetas City tungod sa pagdahili sa tubig baha gikan sa mga bukid nga barangay nga miresulta sa pagbakwit sa kapin 300 ka mga individual. Ang ipabakwit sa Roquetas City tungod sa pag-awa sa Layawan River tungod sa padayon nga pag-ulan. Gipasabot ni Roquetas City Mayor Lemuel Acosta kang kusog nga pag-ulan sa mga hinterlands o hinungdan sa paspas nga pagsaka sa level sa tubig. Hinungdan nga mga lokal nga otoridad nagmando sa mga residente sa mga evacuation center. Ang Philippine Emergency Alert ni pagawas og weather advisory alas 6 sa gabi Domingo pasidaan sa hinay ngadto sa kusog nga pag-ulan sa mga bahing sa nasud apil ang Mindanao ug sa Buanga Peninsula tungod sa shear line of Intertropical Convergence Zone kung ITCZ. Itambagan ang mga residente sa mga apektadong lugar na mangandam sa posibleng pagbaha o pagdahili sa yuta. Nagpabiling alerto ang kagamhanang provincial di nagpasiugda sa kaandam o paspas kapag tubag aron masiguro ang kaluwasan o kayuhan sa tanang residente. Alang sa Newsline Philippines, Netali Batulino, stay safe.